Usa ka balay ang nasunog atol sa pagsugat sa bag-ong tuig sa Cagayan de Oro City. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Ya sila subong palandungon sanglit usa ka magbanay ang nawad-an og panimalay atol sa pagsugat sa bag-ong tuig. Hinoon, mabulukong nga gisugat sa mga Kagay-anon ang bag-ong tuig 2022. Dili magpaulahi sa ilang dance moves nga sabay sa uso kining mga residente sa Barangay 17 sa Cagayan de Oro City. Pipila ka oras una ang pagsugat sa bagong tuig 2022. Bibo usab kining mga kabatan-unan sa ilang mini games. Mato di Barangay Kagawad Gloria Valdon nga kini ang ilang nakitang paagi aron sugaton ang bagong tuig, ilabi na sa ilang nakabot nga kadaugan sa tuig 2021. Pag-abot sa 2022, nga malinahon, magmalipayon silang tanan. O hatagan sa kabaskog sa lawas. Pag-abot og alas 12 sa kadlawon, gisugat sa mga Kagay-anon ang tuig 2022 pinaagi sa mabulukong fireworks display gikan sa nagkadaiyang lugar sa syudad. Sa Upper Carmen, kitang-kita ang mga patsadang pabuto. Gawa sa pabuto, nagkadaiyang pagsaba-sabasab ang gihimo sa mga Kagay-anon gamit ang ilang mga sakyanan, motorsiklo ug bisan mga lata ug kaldero. Samtang sa pagtungtong sa alas 12 sa gabi, nasunog kining balay ni Manuel Haraula sa Bermundo Village, Barangay Indahag, Cagayan de Oro City. Sumala nga samtang naglingaw-lingaw sila sa gawas, kalit kunong misilaob ang iyang balay. Nagtinabangay ang magsilingan apan naugdaw gyapon kini. Hinoon wala na kini mikatag pa sa kasigbit nga mga balay. Malipayon lang gyapon kay ang kinabuhi na mo naa. Oo, gamit ra mapulihan. And then New Year lang gyapon, sir, still happy. Kung importante gid ang knowledge and training labo na ni pag extinguish. Dili lang kay paggamit sa fire extinguisher kundi bucket relay, pwede pod. Padayon pang giimbestigahan sa kabumbirohan ang tinubdan sa kalayo. Samtang ingon ani kahugaw ang palibot sa Kugon Market pipila ka oras human ang pagsugat sa bagong tuig. Mga basurang plastik, karton, salin sa pagkaon ug uban pa ang nagpasad kilid sa dalan. Welcome 2022. New Year na gayud. Apan pipila ka tuig na ang milabay. Wa gyapon na usab ang kustombre sa mga Kagay-anon nga magbilin og basura dinhi sa merkado. Pagka alas 3:30 sa kadlawon, usa ka saag nga bala ang miigo sa atop sa balay ni Benjamin Bukingto. Hinoon walay naigo sa insidente. Gipailom na sa ballistic examination ang mong bala sa kapulisan. Sila matud pa sa Cagayan de Oro City Police Office nga generally peaceful ang pagsugat sa mga Kagay-anon sa bagong tuig 2022. Sheila. Daghang salamat, Cyril Chavez.